Para sa mga plantitos o mga plantitas diha, usa ka plant garden exhibit ang ipasiugdahan sugod karong adlaw hangtod Petsa 22 sa usa ka mall didto sa Dakbayan sa Tagbilaran, lalawigan sa Bohol. Makita dinhi ang nagkalain-laing klase sa mga tanum gikan sa kinagamyan hangtod sa kinadak-an ug mapalit sa abot kaya nga presyo. Sa mga mahiligon sa cactus, adunay daghang klase nga kapilian sama niini nga daw usa ka cotton candy. Adunay nagkadiiyang klase sa succulents, hanging plants, anthurium, hookers, bird's nest, fern ug alocasia. Ang usa ka booth, coleus, blue may o mayana lang ang baligya ug gatusan ang variety niini. Sa mga gusto mo tan-aw o mamalit, higpit nga gipatuman ang health protocol sama sa pagsulob og face mask ug pagtuman sa social distancing. So, kani nga event is makahatag kini og chance ngadto sa mga mahiligon og mga plants. Diri sa amo karon ata karoy mga collection nga rare kaayo, mga alocasia og naputay 100 kapin nga mga different kinds of variety sa mayana.